Okay, so from the Seventh-day Adventist Church o sa Kadepensong Adventista, ang paguting kay sa kamatuuran, Brother Jerry Laik. Ang unang pangutana, nasayod ka ba nga ang pulong Katoliko Universal sumala sa encyclopedia nga pwede i-claim sa tanan nga mga Christian? Nasayod ka niya na wala? Na, tubag. Ang akong nasayran sumala pa sa encyclopedia Britannica. Tubag na ko? Sige, tubag. Okay. Categorical, bro. Lagi. Ang akong tawag ana nasayran nga sumala pa sa Encyclopedia Britannica before 11th century usa lang kabuok pundok naghupot sa Katoliko. After 11th century daghan na nag-angkon man na nag-claim mo. Objection, Mr. Moderator, ipatubag sa Yes, objection. Okay, moderator sa rule number 4, natay categorical. Nasayod ba o wala, bro? Sir RJ, naapa kayo nabilin nga 30 seconds? Sir, bro Roland, ang akong tawag anang tubag gigamit nako ang rhetorical answer. Ang ako ang gigamit ni answer ko sa yes or no rhetorically. Mo ba to masabtan nimo nasayod ba ko og wala? Ang akong ako lagi kumpleto gikulang man gud niya. Ang akong nasayran, balik ko na ko ha, ang akong nasayran, before 11th century, there is only one church na naghupot sa terminong Katoliko. O niya, after 11th century, daghan ng mga nag-angkon, apil mo. Okay, moderator's time. Bro, ilang karohon, bro, kung nasayran, bro. Mauna yan, ang kategori. 30 seconds, bro. Napakay 30 seconds. Napag 30 seconds? Napag 30 seconds, sir? Okay. Ano man good ba? Wa man good ni masabti, sir, wa man good ni masabti sa kung kaatbang ba? Sa debate, every categorical question, not necessarily you have to answer yes or no. Na ay pag-answer sa yes or no, nagigamit ang rhetorical answer, pero masabtan nimo nga nitubag sa yes or no. Muna ba ako nagabasa man ta aning kining the art and argumentation and debate. So kinahanglan atong tubagon. Muna ako ang gitubag, ako ang giklaro. Kay dili man kompleto. Okay. Ma-consider na to na yes, bro. Bro RJ, para klaro lang si mong katbang. Yes sir, kung nasabtan niya. Okay, go ahead. Napakay 30 seconds. Okay. Bro. Kung gusto ba na okay, kung nasabtan sa akong kaatbang, ang rhetorical answer sa categorical question, masabtan niya. Nga ni o ba ko o ni dili ba ko. Nga naman, ako alang giklaro, ako alang kanang gipasihag ba ang mga butang nga gustong tabunan sa akong kaatbang. Kaya dito naman sa pag-angkon, kaya kutob lang mo mag-angkon. Nagiingon nga, kining gitawag giingon nga, ang pag-angkon o pagpamatuod, duha na ka managlahing butang. So, kutob ang tao mag-angkon, di mo ka pamatuod. Next question. Ato pa, nasayod siya. Sunod pangutana. Kaya nasayod man ka, nga pwede i-claim sa mga protestante o pang mga Christian ang pulong Katolik. Ang pangutana, kung nasayod ka, nga nung isupat pa magka nga nasayod naman ka. Tuwag. Wala man ko'y gisupak sa inyuhang pag-claim. Ang akong gisupak kanang imuhang pag-affirm. Bantayi ha? Lahi nang gitawag og pag-claim, lahi po ng pag-affirm. Basaha ra na tan-awa ra ng kanang definition ng claim o kanang affirm. Sa ato ang debate imuhang gi-affirm, wala ka lang ka nag-claim. Sa tawag anang referensya, nag-claim. Nganong ilahamang gi-claim kay dili man sila tinuod. Ikaw, gawas ka nag-claim, imuhat ba yung gi-affirm. Muna kung magbasa kag insakto sa standard nga referensya, makatuod kag unsay tinuod. Dili nang maghatag og konklusyon nga nung sequitur permi. Sige, go ahead. Okay, sunod pangutana. Nga matod pa ni mo basa mo claim dili tinuod. Pangutana. Kung mabasa ko, niining encyclopedia sa maurang gihapon, nga ang Iglesia Katolika
Romana nag-claim. Uyong kang dili sa tinor. Ayaw butangi ang akong baba og mga pulo nga wa nako gilitok. Ang akong giingon kamo igo lang mo nag-claim. Pero di mo ka pamatuod. Ang simbahang Katolika kay siya man daghan naman nag-claim karon, gi-claim pud na niya pero magkapamatuod siya. Ayaw lagi butang ipulong ang kumbaba nga wa na og gilitok. Bisa pag-irway na tong video. Luuyag yung kaayo. Pati yung luuyag yun. Di ka kasulod. Next question. Kaya ni Uyo naman ka, nga ang Iglesia Katolika ni claim sad, unya ang Christian ni claim sad. Ang pangutana, kinsa may nagpamatuod karon. Okay. Mismo sa atong tema, imong gipamatud-an nga ang Iglesia Katolika si Kristo nagtukod. So ang claim imuhang gipribahan nga ang Iglesia Katolika, Mr. Moderator, nagtubag pa ko. Matubag sa ang categorical, aya siya mo size. Okay, mo siya kabaw matubag categorical. Mr. Moderator, kasimple. Categorical. Aya siya mo size. Sige daw. Ipatubag sa ang categorical, aya siya mo emphasize. Ay lang na kinatawan. Okay, kanali lang. Balik ka ang pakutana, bro. Bago na ko yata ang counter objection. Balik ka ang pakutana. Sige. Matod pa nimo. Yan, makaklaim pero dili makapamatuod. Ang pangutana, kinsa may nagpamatuod karon og imong gisupat? Ako ikaw, kategorikal. So, kategorikal na ng kinsa? Okay. ang pag-ingon og kinsa nagpili kag usa ka tawo, Mr. Moderator, nagtubag ko. Nagtubag ko. Di ba? Tawag anang basig ikaw may ego atong giingon nimo ganina nga way batasan. Okay. Niya. Pag-ingon og kinsa dili na kategorikal. Ang question yes or no mo na kategorikal. Tudloan ta ka ha. Okay. Pag nangutan na mga kinsa, so ikaw mismo nag-asa kung akong kinsang mga tawhana ang pwede makaklaim o pwede dili makaklaim. Ang akong tubag, simple lang kaayo. Wala pa ko Ano mag-counter objection man ka? Kadali. Okay, ako siya objection na tubag ka. Dili pa naman doon sa pagtudlo kay ang Mr. Moderator, I have 1 minute. Kadali bro. Ako siya 30 seconds bro. Pero ang ibang pakutana bro, sa tinod lang, dili siya categorical kay di lagi. Okay. So, mutubag na ko. Balik ka. Maligo na ko, Mr. Moderator. Kadali sa surgery. Sige, go ahead. Balik ka. Kaya niingon man gud siya nga kami nag-claim pero makapamatuod. Ang kami kuno maka-claim pero di makapamatuod mo ang pangutana. Uyon ka ba? O dili ka uyon? Nga nagpakatuod karon ako dili ikaw? Categorical. Neto bago giusab niyang question kay kabantay sa di sa kasulod. Mr. Moderator, giusab niyang question kaya di pa siya kasulod. Nagtubag pa gani ko human tubag. Okay. Ni ay tubag ko. Ang tawag mutubag ko rhetorically. Okay. So not all the times nga ang categorical mag-answer ka yes or no. Natay basis ana, biblical ang basis ana. Okay. Niya. Ang imuhang tawag ining gitawag og pangutana kinsa may nagpamatuod. Kung ato ang tan-awon, ang ato ang topic is proposition, debatihanan pa na ay affirmative o na ay negative. Normal nga ang affirmative side, siya na ang mo claim. I-provide niyang evidence. So ikaw man ang nag-claim karon, kung sa counter objection na nagtupag man ko. Okay, kadali lang sir RJ. Okay.
Yes, Ano yes, mo bro. siya motubag sa categorical? Ako nag-outro ang pangutana, Mr. Moderator, para makuha niya ang categorical. Counter objection, Mr. Moderator. Di na po siya motubag, nangita na po siya laing. Counter objection, Mr. Moderator. Sama, di ka katubag sa kung Counter Matubag ba niya ang akong categorical? Kaya naman po siya, bro. No. counter objection, Mr. Moderator. Nakuha na nako ang point. Ngayon nagod siya nga ikaw na ka mo nag-claim pero dili ka pa matuod. Muna nga kung pangutana, uyon ka ba o dili ka uyon? Paminaw ang na categorical. Yes or no? Okay, bro. Uyon ka ba Sir o dili ka uyon? Okay. Noted. Sir RJ, unsay imong counter? Okay, ang counter objection, Mr. Moderator, ang iyahang categorical question, i-answer ko rhetorically. Kay not all the times nga ang categorical question imong tubaghon og yes or no. Murabag si Kristo ba? Gipangutana si Kristo ni Pilato, hari ka ba? Tubag ni Kristo, gipamulong mo. Rhetorical to. So not all the times nga ang categorical question mutubag ka yes or no. So ang question sa kung kaatbang kinsa ang nag-affirm sa mua karon, siyempre siya gyud ang tawag ala nag-affirm kasi siya man ang nag-claim. Igo lang ka nag-claim mo ka evidence ang gipanghatag. Sabay, patubag mo dito. Okay. Moderator, Balik ko na po pangutana. Moderator, bro, klaro na kayo, bro. Yung gisulti mo nga ikaw ang affirmative, so ikaw ang nag-claim. Wala. Ikaw ang nag-ano. Okay, so napasi pabilin Ano ba, uyon siya? 27 seconds. Sige, saan pangutana ko? Uyon siya. Napasi 27 seconds. Ala, di, 27 seconds. ani manggod. Sige. Sir RJ, 27 seconds. Ani manggod ba? Ang ako ang kaatbang manggod, nagtuo kog kanang dili man niya needless to say ha, nahanas na si tawagan ng debate. Ang reglamento sa debate, pag ang question answerable by yes or no, pwede sa mag-answer og rhetorical. Ikaduha nga tawag anang ang point. Pag ingon gani ka i-affirm nimo na ay affirmation, kinahanglan pa ka mo provide og evidence. Sama sa ato ang debate. Karon pero wa man jud ka provide, igo lamang ka nag-claim. Okay, time. Next question. 4 minutes and 39 seconds. Alright. Sunod pangutana. Kayo yun mangga. Nga ako'y nagpamatuod. Nga nung iingon ka man, nga nag-claim mo, nga wala magpamatuod. Dili mapamatudan. Nga ako maghay nagpamatuod. Ang pangutana. O yun ka ba ni Ine o dili? Tubag. Di jud ko mo oyon ana. Nga naman, nga dili man ko mo oyon, nag-claim lagi ka pero wa ka pamatuod. Nag-claim ka, lima kag tanawa ra gud na imong gipamatud ano, ni gamit kag tawag anang Britannica Encyclopedia niya sa ubos day ana, napalpa ka. Nga naman kay before 11th century there is only one church na nagagamit ni anang Catholic Church, only the Roman Catholic Church. Wa mo ilabot, mo ba nag-claim lang mo? Kay ang inyong kasaysayan dili mo takdo dito kang Kristo, dito lang mo kutob ang Ellen G. White ug William Miller. Mo nagiingon sa kasaysayan. Dili mamakak ang kasaysayan. Wa pa ko nahuman sa kong 1 minute. Wa pa ko nahuman sa kong 1 minute. Di. Nihunong ba dahil ko? Wa man ko nihunong. Okay. Magkatawa mga ni brada kanang ni brada really Jerry Laegoy. Ana ba? Makita man gud nato nga ang Seventh-day Adventist why di ba? Ingon si Kristo magsugod sa Jerusalem. Ang inyo nagsugod sa Battle Creek, Michigan. Unya pagkauman ang founder sa Iglesia Katolika sumala pa sa tong tema og imong gipamatud-an si Kristo. Ang inyo si Ellen G. White og si ang iyang bana mag-asawa. Next question. Sunod pangutana kay uyan man siya Mr. Moderator nga ako'y nagpamatud ang pangutana sa gibasa nako sa encyclopedia nga Katolik kung atong ipasubay sa tema. Unsay gingon sa tema sumala sa encyclopedia. Tuman. Okay, ang giingon sa tema imuhang gipamatud-an wala nimo lang gi-claim. Pero pag ingon sa encyclopedia na pwede ka maka-claim, ay muham nang katungod nga mag-claim ka. Di mi pugong anak pero pamatud The fact nga ang mabutaw nagkabuang kag tubag ka ganina may tungod kang Ellen G. White nga naman kay mapangka matawag anang sana ba mabuko mo ba nga kanang inyong pag-claim dili makabarog tungod kay naamoy founder si Ellen G. White na membros mason pagkauman iyang bana si James White na apo si Joseph Bates daghan mo founder ang tinuod ni Iglesia Katolika usa lang ka founder si Kristura so kutob lang mo sa claim di mo ka pamatuod
So ang giingon sa encyclopedia, klaro man na, before 11th century, usa lang kabuok. Ang nagtawag anang naghupot ana. O nya, according to Encyclopedia Britannica, wala lain ang simbahang katolika, wa mo ilabot. Mura naman magtawag anang sana kanang bubutag uhong. Okay, time. Next question. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Next question. Kanang matuod. Oh, next question. Matod pa nimo igo ra ni claim. Kanang matuod, mo claim pa ba na o di na? Okay. Tubag. Ang kamatuuran. Moderator's time. Sige. Moderator's time. Sir RJ, kadali lang. Yes, sir. Pag human mo tubag, Sir RJ, Bro Jerry, duha ka pangutana na lang ang pwede na Sige. itugot. Pag okay. Sir RJ, 1 minute. Go ahead. Okay. Pag-iusap ko sa question doon, Nabi. Kasi nawa na noong ko. Ipausap ang question, palihog. Balikan pa ko tana, bro. Bro, Bro Jerry, balikan pa ko tana, bro Jerry. dili na matubag. Balikan pa ko tana, balikan. Wa dili ko ng pangutana. Okay. Bati ko ng pangutana. Kanang matuod, mo claim pa na o di na? Mo claim pa na o di na? Tubag. Ang kamatuuran, dili na kinahanglan pa nimong pribahan kung imuhang i-claim. Kamatuuran na gud na. Pero ang sa inyo, but man lang inyo ha pag i-claim. Wa may priba. O, katawa. Sunod pangutana. Karon dahil naong ko'y nabasa. Naong ko'y nabasa nga ang Romano Katoliko nag-claim po. But ko na. Tubag. Ang Romano Katolikong Iglesia, iyang gi-claim at the same time nakapamatuod siya. Mo bitong giingon sa Encyclopedia Britannica. Basahon ako. Di para tawag anang di man ko pareha sa imuha nga magsigirag claim unya pagkahuman way pamatuod. Ha? Niya. Encyclopedia Britannica ato ang tawag anang basahon kay para makasiguro ta kay lisod man kaayon ng parihatan ni Brother Laig nga bara puros. Niya. Roman Catholicism, a Christian church characterized by its uniform, highly developed doctrinal and organizational structure, traces its history to the College of Apostles in the 1st century AD. Libro niya kung ginitan, Encyclopedia Britannica. Unsa ni nga volume? Volume 15. So, makita nato nga ang simbahang Katolika naa si pag-claim nga naman kay siya gyud ang tinuod na claimant. Nga naman, makapreba siya kay ang iyang kasaysayan mutakdo dito sa mga apostol. Last question. Kung mo pa itinuod, i-claim pa man mo. Ato pa, dili mo mahimong tinuod kay niyaning mga panahon na ni-appeal mo og claim. Ato pa, Tubag. ato ning mapamatunan si bisan kinsa kung magsubay kini sa Biblia. Ang pangutana, tama niya o mali? Tubag. Basta na ay squatter, i-reclaim yun na sa simbahan. I-reclaim yun na sa owner. Squatter man mong dagko, squatter man mo nang gi-reclaim sa simbahang Katolika. Nga naman, tungod kay gi-squat man ninyo ang pulong Katolika, usa lang ang simbahan nga naghupot sa pulong Katolika. Simbahang Katolika lang, wa mo ilabot. Mo nang iyahang gi-claim pagbalik at the same time nagpamatuod siya. Mabitaw kasi sayan, di mo dapig sa inyo ha. Bisa pagkapila mo angkon na Katoliko mong iglesia pero ibutang sa kasaysayan nga puro mo tinukod o tao, mga kano, nagikan lang sa Battle Creek, Michigan. Okay, daghang salamat, brother. Sa Lay Catholic Apologists International sa imong mga mainit nga mga pangutana gikan sa nagbukal-bukal nga pangutana sa Seventh-day Adventist Church na si Brother Jerry Laig. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.